Once again, good morning. So, 10th day of Christmas. Mingaw na ang palibot. Murag dili na Christmas sa kalibutan. Pero sa itong mga Kristohanon, nag-observe sa 12 days of Christmas, still, nanimaho pagyapong Christmas. So, the name Jesus in our gospel came from the Father in heaven. So it is not the will of Mary and Joseph to name the baby Jesus, but it is from the Father in heaven. As it is in verse 21 of our gospel, a week later, when the time came for the baby to be circumcised, he was named Jesus, the name which the angel had given him before had been conceived. So, Mary just obey what the angel or the messenger of God has saying to them. Nga ang bata pagangadan og Jesus. Jesus, a name in which every knee shall bow, every tongue confess. He is the Lord. The name Jesus is great. As a Christian or followers of Jesus, it is a matter of believing to the greatness of His name, Jesus. So faith in His name, kung pagtuo sa Ginoo, nga siya Ginoo sa atong kinabuhi. So why name Jesus is great? Anong bantugan man ang ngalan nga Jesus. His greatness is the fruit of His humility. Because humility is necessary for our obedience. Sama kang Ginoong Kristo, nga iyang pagkamapobsanon, nga maoy naghatod kaniya sa pag-obey, sa pagsunod sa iyang amahan nga tuwa sa langit. It's hard for us to obey if we don't have a humble heart. So lisod ang pagsunod, ang pag-obey kung wala tay kasing-kasing mapabsanon. Oy, kining humility. So like Joseph and Mary, they perform ceremony purification as the law of Moses commanded. So they obey the law. So bisan tuod og kini ang ilang gidalang anak gikan sa makagagahom. So bisan pa niini ni sanong sila, ni submit sila sa balaod. Bisan tuod og ang mga naa sa kadagkuan sa simbahan, wala magpakita og kining tinuray nga pag-alagad sa Ginoo, naghimog mga dili mayong mga practices, still they obey the law of Moses. So dili magmatter kung unsa ang mga gibuhat sa mga katawhan sa Dios o mga piniyalan sa Dios. Ang importante nga mosunod ta sa balaod sa Ginoo. So mo gyapon sa atong iglesia. So dili magmatter kung unsa ang naa sa atong iglesia, kita nga mga katawhan, ang importante nga nisunod ta sa kabubuton sa Dios. May uban nga dili mo simba kay dili sila makaangay sa ilang leader. So muni ang hinungdan nga mao sad ni nga linya sa Bible nga kinahanglan nga
musimba ta, kay ang atong gisimba dili man ang tao nga nag istorya dinhi, kundili nagsimba ta tungod kay kini ang gitudlo bahin man sa pulong sa Ginoo, dili man bahin sa kinaiya sa nag-istorya sa inyong atubangan. So bisan tuod og sukwahi ang pagkinabuhi sa nag-istorya sa tubangan, pero wala nagtudlo og kini ang dili maayo. Ang gitudlo maayo, ang diferensya lang usahay nga ang gibuhat sa nagtungtong sa pulpito murag salawayon, pero wala sukad magtudlo di sa tubangan og dili maayo. So usahay lang murag kini ang inconsistent ang kaning person sa gipangtudlo, pero still ang gitudlo mahitungod sa pulong sa Ginoo. So dili magmatter kung kinsay magistorya, ang importante nga atong gisimba mao ang Ginoo. So muni ang gitawag og obedience, pag-obey diha sa pulong sa Dios. Bisan pagkinsa pa ang mo tungtong sa tubangan, kay wala man sa tao nga dili makasala. Tanan ta makasasala, ang importante lang adun tay kasing-kasing nga mo balik sa dalan nga angay natong pagasubayon. So our second reading gives emphasis on Christ's humility and greatness. So ganina ngalan Jesus is great. So nganong nahimo siyang great? Tungod sa iyang humility. So in Philippians 2 verse 6 to 7 says, bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya ang iyang katungod nga mahimong og nahimong usa ka ulipon. So natawo siya sama sa kasagarang tao. In verse 8, nagpaubos siya og nagmasugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa cross. So mo ni ang nahimong bantugan ang atong Ginoong Kristo, nga bisan sa iyang pagka-Dios, kay nawala iyang pagka-Dios, bisan pa man ini iya kining gilimtan og nahimo kining nagpakatao siya o kinabuhi siya nga sama sa normal o natural nga tao dinhi sa kalibutan. Sa mao ni ang nakapahimo niyang bantugan ang iyang pagkamasinugtanon. Og tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kahitas-ang dapit sa kalangitan, og yatagan siya ngalan labaw sa tanang ngalan. So kini nga naga-remind usab kanato nga kinahanglan aduna tay lig-on, dili kay salig-salig lang, kundi lig-on pagsalig sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. So every knee shall bow di sa Bible, mga binuhat, tanang binuhat sa kalangitan, sa yuta, mo bow down. Sa atong kaugalingon, sa atong dibali sa atong kaugalingon nga kalibutan pod, diha sa atong pagkinabuhi, so naamang gitay mga problema, pero atong hunaon nga si Kristo dako. His name is great. Walay problema nga dili niya sulbaron. So ang ato lang, how to strengthen our faith in Him. Kay wala may imposible sa Ginoo. So ang tanan, imposible pinaagi sa iyang ngalan. So ang ato lang usaon pag-build up ang ngalan sa Ginoo sa atong kinabuhi. So as a reminder for us nga dili ta we don't do anything from selfish ambition. So kung magmasinugdanon ta o mapaubsanon ta, so dili ta magkini ang puyo nining selfish ambition. Kanang para sa kagalingon ra ba? Nga tong giingon ni Father X nga
the greatest love of all, dili ang love of ourselves, but atong ihatag ang atong kaugalingon ngadto sa uban. So muna ang kini ang greatest love. So limtan ang kaugalingon. So ang atong kaugalingon ato sang kini ang kontrolon or have our from chief desire to boast. So kanang wala tay kapanghinambog, so di ta manghinambog sa atong kaugalingon. So kining panghinambog usahay mo develop ni sa ato labi na kung kana bitong sige taglantaw sa atong kaugalingon nga labi nag daghan ta kay mga bulwaton sa iglesia, kanang halos kada activity present ka. So muna makaingon ka nga usahay o kita apila ko usahay nga murag importante ta kay ba nga dili ta murag dili mahimong successful ang atong activity kung wala ta. So muna usahay nga atong kanunay hinumduman nga moabot na kita sa punto nga ingana. So ato nang hinahinayon og kini ang proning ba nga muni ang usahay makahatag kanato og kini ang kinaiya nga kapandulan sa uban. O kita usab mura og mudako atong ulo, so muning atong bantayan ang atong pagka kini ang self-centered nga tungod sa imong na acquire nga mga abilidad, so muna usahay nga makapabos sa atong kaugalingon. So atong hinumduman, always considering others better than ourselves. So dili ta mag-ingon nga pagkabulahan nimo undo kay daghan ang imong mga abilidad. So atong i-consider nga ang uban mas maayo kaysa ato. Muna tong naon nga dili nato mabuhat ang butang kung wala ang uban. Pero dili pud ingon nga ali ko magbuhat na kay wala si Dikon. Di ko maglagalagag himo na kay wala si Dikon, dili pud ingana. Ang ato lang kung mabot ang panahon nga murag sikat ng imong kaugalingon, so muna imong naon nga dili na ako ni mabuhat kung wala ang akong mga kauban. So muna ang atong hinumduman sa atong pagkinabuhi isip mga alagad sa Ginoo nga ipahimangnuan ta kanunay nga permanente lang ta kining nasa norm ba, normal ang atong level na sa level nga kini ang sa may ato itawag na kanang dili minus, di pud kayo mura og pataas kay ba. So mura og kining katamtaman lang, dili kay hot sa kayo. So sometimes tumas sa kayo ang atong pagtanaw sa atong kaugalingon usahay. So sometimes ra ni pero daghan kayo tag nahimo sa iglesia. So ato nang hinunaon nga para sa kaymayan sa Ginoo, dili para sa atong pagpasikat. So daghan ta kayog mga bulhaton labi na sa atong komunidad. Ang best example ni kining sa estudyante ba. Kadang mga estudyante nga iming dito kay nga mahimong valedictorian, mga excel gid sa klase ba. Di gid sila magpakopya. Kay hadto pa maapsan. So mag-exam na kabir gid sa kuan kay basin og maapsan. So muna competition. Sa atong iglesia walay competition. Kundili magtinabangay tang tanan. Dili kay isaray mabulahan, kung dili ang kabulahanan sa isa, kabulahanan sa tanan. Sa muna dili competition. So muna ang atong kini ang hunahunahon kanunay. So dili nato ikumpara ang atong kaugalingon sa uban. So di tayo magpapiling importante sa atong iglesia. Kaya kitang tanan importante man. So di ta kay magpa-kwanta kini ang usingan na kanang mapresyo ba papresyo. Kung usa atong
hatag, so atong ihatag. Usa atong ika-ambit, ato ipaambit. Di kay magpalugit-lugit pa ka, aya pa ka mo kuan, kini ang ayut-ayuton ba? Aya pa ka mo pakita sa imong abilidad. So dili nga na ang atong iglesia. So part pa man karon sa Pasko, so dili kay mahuman ang Pasko wala na pod. So tanan adlaw sa tuig kinahanglan nga ato ipakita ang kini ang spirit of Christmas kining pagtinabangay, pagdinaitay kay muna ang giingon ni ah, Juan magbubunyag nga i-share ang imong nasa imo. Kung nakay duha ka sinina ihatag isa sa wala. O imong pagkaon hanubrang pagkaon ihatag pod sa uban ang walay gikaon in town. So muna ang spirit of Christmas. So kinahanglan nga ang Christmas dili kay para sa Christmas season lang, kundi Christmas sa tanang panahon. Kini pipila lamang ka mga kalibutanon nga kinaiya nga makauulaw at tubangan sa Ginoo. Makaulaw pero sakit pamalandungon nga usahay agka dutang kita ning kuan. Kini ang madutdan tang ning pagarbos atong kaugalingon. Bisag kaulawan at tubangan sa Ginoo, usahay gud kay namanggod tay kinaiya nga musukwahi gid ba? Bisan tuod og taas na taog nahibuluan pahitungod sa kini ang pamaagi sa Ginoo. Ambot gid ang panahon nga musukwahi gid ta. So muna nga atog yung kanunay bantayan og atong pamalandungan kanunay ang pulong sa Ginoo. So lastly, we must put in our hearts that to become great in the eyes of God, we must humble ourselves. So para mahimutang bantugan at tubangan sa Ginoo, magpasikat at tubangan sa Ginoo, magpaubos ta sa atong kaugalingon para kita makabuhat sa bisan unsa nga ipabuhat kanato sa kini ang otoridad nga atong ahatana bilong nga authority. Sa mo na ang ebanghelyo, gihangyon sa pagpanindog.